Ang dedikasyon og passion sa pagtudlo ngadto sa mga tinun-an ang nahimong yawi nining usa ka magtutudlo gikan sa Sugbo aron malakip sa mga 22 ka mga most inspiring teachers tibuok nasod. Siya si Chani Golfan, OIC, Senior Education Program Specialist sa Social Mobilization and Networking Schools Division's Office sa Cebu Province. Tinguha niyang magiyahan og mas mapalambo pa ang natad sa edukasyon ilabi na sa probinsya sa Sugbo diin daghan ang mga tinun-an gikan sa mga hilit nga dapit ang nagmalaumong makalampo sa pagtungha. Karong buntaga, atong ibida ang iyang makadasig nga istorya ingon man ang pagpaningkamot dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Atong makauban karon ang Senior Education Program Specialist sa DepEd Cebu Province Division nga gipasidunggan isip usa sa mga most inspiring teachers sa tibuok nasod. We have this morning Mr. Chani Areglo. Mayong buntag, maupay nga aga Sir Chani ug welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa ato ang mga kapuso karong buntaga, sir. Hello, Ms. Cecil. Maayong buntag sa ating mga kaigsuunan sa Cebu o maupay na aga sa ating mga kaigsuunan ng mga waray. Maayong buntag. Una sa tanan, Sir Chani, congratulations for being chosen as one of the most inspiring teachers dinhi sa ato ang nasod. Sir, how grateful are you to receive this recognition? That is really part of, I see a challenge for me. How can I maintain the so-called title being the most inspiring teacher of the Republic of the Philippines? At first, naka-question yun ko, Ms. Cecil, am I inspiring people? Am I inspiring teachers? And then proven with that award, that's going to be part of God's perfect plan for me and informing me, acknowledging me as one of the most inspiring teacher. I am so elated. I am happy. And we're so proud of you, Sir Chani. Busa, sir, how long have you been teaching na, sir? Can you still recall pa ba the first time na ni-step into the classroom ka isip usa ka teacher? Kumusta tong experience, sir? Busa, so, na-teacher ko Miss Cecil, nag-start 2003. Nahimo kong private school teacher for 11 years. Mm-hmm. And then I was thinking happy o contented na ko sa private school. But then wala man gitugot sa Ginoo kay ang plano lahi man para sa kuha. Mao nang gitagaan kong chance nga maka-work pod sa DepEd. So nakasud ko last 2013. So hapit na ko mag 10 years is coming 2023. Busa, sir, sa mga istorya sud sa eskwelahan, kabahin si mong mga tinun-an nga na-inspired gayud ka isip usa ka magtutudlo. Sa sinugdanan ni Cecil, medyo nahadlo ko kay na-assign man ko og evening class. Unya, ako nakita nga lahi magyud ako ang perception sa evening class ba ang mga bata dito. Lahi ra gyud kaysa kanang day class. But then later on, nalamdagan ko o nakita na ko nga ang purpose sa Ginoo para nako is diri sa evening class kay natagaan bito og value ang pagka-teacher nako kay sila ang mga klase nga mga bata nga nagkinahanglan og teacher nga nagkinahanglan og tao nga mutudlo nila, musabot nila og mukatag og dakong gugma nila nga usahay na deprive sila sa outside sa ilahang na siguro dito silang environment and so on. Unsa usab ang takong hagit sa mga magtutudlo sama nimo sir nga inyuhang ginasagubang matag adlaw? Ako nakita ni Cecil no ang trabaho na mo as teacher dili lang siya kay usa ka profession kundi dili usa ka calling or vocation. Nakita nako nga kung maugid na ang tawag nimo then imuhang embrace ug imuhang tan-awon ug imuha bitong tagaan og dili nga diha ka gibutang sa Ginoo. Daghan kayong hagit, especially karon Miss Cecil nga mag-open na ta sa face-to-face, no? Ang mga hagit kay karon is unsaon na to pag-bridge ang gap sa katong mga panahon nga nag-academic is katong na distance learning katong mga bata na to is of course wala kayo sila na socially exposed. Ikaw personally, Sir Chani, nganong napili nimo nga mamahimong usa ka magtutud? Actually, Miss Cecil, ako ag yung panlangtaw no or ako interpretation ana is dili gud ako ang nagpili nga mahimong magtutudlo or mahimong teacher. Tugid ko nga ang tanang panghitabo sa ato ang kinabuki giuyon sa pagbuot sa Ginoo. So siya gud ang namili og siya gud ang nagbuot nga kini gud nga bukason ang ako ang sudlan. Og busa Sir Chani, why do you think nga usa ka sa napili nga one of the most inspiring teachers dinhi sa ato ang nasod? Ang gi-consider gyud Miss Cecil, no, sa
siguro usa pod sa mga gipakita nga parte sa criteria o nganong na consider as most inspiring teacher ang tulo kasi ang gitawag na character, competence, o ako ang contribution. Ug isip pa na po, Sir Chani, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga magtutudlo, ilabi na sa mga nagsugod pa lang. Oh, sa ato ang mga magtutudlo, labi na kato nagsugod pa lang. Of course, ato ag yung tanawon ang mga positibong butang, daghan mang mga challenges nga ato masugatan, especially sa ato ang trabaho. Pagkadaghan na gyud natong ati manunon, porting daghan na gyud daghan kaytang mga roles, daghan kaytang mga responsibilidad nga ato ang buhaton everyday, especially ang safety, no, og ang pagkat-on sa mga bata matag-adlaw. Pero atong tanawon nga kuna may mga butang nga medyo challenging or masakitan ta, dili na makalabaw sa mga butang atong pagpasaatong pasalamatan. Remember nga gratitude leads to abundance and ingratitude leads to scarcity. Dagang salamat ni Cecil. Dagang salamat po, Sir Chani. Isip ko sa kamatutudlo. Daghan sa kung nakatunan, gikan ka nimo. Thank you so much, sir, and congrats. Thank you.